karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ibaw ba ka? Nga, mahilig sad nga musayaw nga kong inahan. Mamusulti na ko anang imong amahan. Ang akong nahibawan, nga pintor ang imong inahan. Mau ba? Anong gamay naman kayong kalibutan para natutulong? Ah, Oh, ikaw? Hi, Paul. Nasa lagi ka din, Makapaybuong kayo kung anong ni among duha din. Ina-ina o humagbos tagis ko. Ayaw tagig daw tang kahulugan ng among pag-ani din, Paul. Di ko magduda kung kigsayaw ka na ko, Alisa. Aha. Nahinumdum ka sa paborito na itong kanta. I finally found someone. Dali na, Alexa. Ayaw inaanap pagdang imong ina-ina, yan. Bastos ba di mo? Paul, iyan, may mo ba ayong pag-iskandalo din, ha? Buhi ko ninyo. Di ba giingnan ka man ako nga ayaw na pagpakita pa na mo, ha? Dali na, Alexa. Aray! Sakitan siya, iyan. So ka ba? Wa kay labot kung masakitan siya. Kamong duha ba? Muragin mo mga way blado, oy. Gitanaw na tas mga tao, oh. Diya na mo, oy. Hala mo diya, oy. Oh, ikaw, gisundan minimo sa. Yan. Parehas na kalibutan ng gibuhi. O imposible ganit na magkasugat. Ayaw ko gilara, gisundan minimo. Bauran ta kapag usap. Palayo sa kong ina-ina. Pahala mo diha kung magboyno mo. Ako'y labot ninyo duha. Pahala mo. Ma'am Beautiful, anong nangyari? Ano, nigawas man ka? Ay, makalagot king mga tawanan, oy. Kada kita no, muragyog magharong dayon. Kuyawan lang ta. Ako'y nauos mga tao dito sa sud. Apaktay. Nagkasugat na sab sila si Boss Ian o si Sir Paul, no? Oo. Uy, ato lang ni Ma'am Beautiful ba? Pero, kana ba si Ian? Mura man nang mangigi man na siya ni Sir Paul, yan ni mo, uy. Nga nang mangigi man siya. Aw, kuan, ay basin kon... Basin ko unsa ha? Igihan lang yung tingali na siya sa iyang inahan. Ay, ingna lang yun nga, yabag na siyang utok. Dali na Binoy, oy, mamauli na ta. Magtaksi na lang tong tawhana to. Ha? Misulti ra ba si Boss Ian nga di yun siya biyaan? Murag nakahibaong daan ba nga mahitabo ni? Ay, nakaw Binoy ka, oh. Sudla si Ian. Adto ako, wa pa ba to mabudog dito? Sulti lang sa tinuod. Imo ming gisundan, no? Kung mayngo kong may mahimo ka? Kung sa medyo'y gusto nimo, ilogon mo si Alexa gikan sa kong amahan. Sa ako lang giingon nga ako ang unang lalaki sa kinabuhi ni Alisa. Siya ang akong first love. Kalimti na siya, kay ang akong amahan na ang tag-iya niya. Iyan, nahibaw ko sa dagan sa putok. Gusto ni mong himo ang ulipon si Alisa. Ug kana ang dili na kong tukutan. Boss Ian! Boss, ni anang reinforcement, boss. Mida kani kalalay. Tuwa pa'y daghan sa gawas, sir. Aganahan kag binunalay, sir. Siya ako nag-iingon nimo, Paul, palayo kang Alexa. Boss Ian. Boss, mamaulit na ta, boss, na. Ayaw na lang pagpangiso ko diha, boss. Kisagit ko yung... Paglayas mo! Naunsa naman ka sila sa sud, uy. Ay, ko'y tukmo ha. Wa pagkakailan ako kung kinsa ko. Kara sa pangkabugoy ning tawhana ay. Hoy, Ian. Naunsa naman sad ka, ha? Unsa man ka? Mupatuo ka na ko, dili. Unsa man? Mamauli tao adto ka laho sa prisuhan. Dali na ba? Ay, nagpakauwaw ka lang da. Dali, mamauli na ta. Ayaw kong biraha. Ayaw nagbiraha akong dunggan ni Alexa.
Papauli-o ng bata. Unsa man ka? Gusto kang madunggaban o mapusilan ni Paul? Ha? Ngano adto makamulaban na totoo na? Usa man, naluoy ka niya? Nga ako siyang nasuntukan, ha? Mulaban ka tong imong uyab? Ay, tonto. Ngano di magkamakasabot, uy. Dili na lagi nako siya uyab. Ex nako. Ex na nako siya. Ex. Ex. Kasabot ka? Ex. Bossing. Ayaw na lang pa daw sa imong kasuko. Nga nasuntukan ka, boss ba? Bantay lang itong tawhana kung magkita mi pag-usap. Ang bugiro gigito sa hana. Ikay hambugero. Saan ka? Praas kay kag Prida. Di ka makasabot. Di, makasabot. Anong nagubot mo? Boss, anian naman mo sa sod. Ma'am Beautiful, amo gawas lang ko, ha? Ano sa kus gawas? Binoy tarat-tarat. Binoy tarat-tarat. Binoy. Nganong nagdugo man ang imong kilay, iyan? Badlunga ra ko ng imong anak Ed. Kay nagminal dito na dito sa diskuhan. Kung saan mo siya gibuhat ni mo iyan? Nganong gida manimo sa diskuhan si Alexa? Unya, nangita ka pag-away. Wa man nun kami magubot ito, Dad, kung wa pa mo abot ang ex anong bihana. Oh, si Paul? Dito sa si Paul sa diskuhan? Oh, Ed. Nagkaabot lang. Kung saan nagkaabot lang. Kaklaro ato nga, nagsabot mo. Malabay kag babaiyan na ka. Patuyang man lang kas imong gibati, uy. Nganong imo man gyud ipamugos nga doon na pa may personal nga connection ni Paul, nga wa naman gyud. Nakigbuwag naman ko niya. Saksi gyud ka ha. O sa pa may gisigihan nimo gumbol diha. Di ko ganahan sa naong atong tawhana. O, niya pa. Kinahanglang bantayan na nimong imong asawa pa. La, Kay ganahan pa si Paul na niya. Nagsulti naman tabahin ni Paul iyan, di ba? Bisan unsa pa'y iyang buhaton, kung dili na gyud niya si Alexa, wa siya mahimo. Ganon dili magkamusalig ni Alexa? Tungod kay dili kasaligan ka ng asawa mo pa. Ah, iyan! Iyan! murag dili man gyapon husto nga mahimo kong personal assistant ni Ian Ed. Maguyod naman ninon ko niya bisag asa siya. Oh, sorry, Alexa. Kung nag-antos ka sa batasan ni Ian, sorry kayo. Pero, kinahanglang ako ding buhaton nga ipadaol ka niya. Ha? Sorry, pero wa ko laing kasaligan nga muatiman sa akong anak. Ikaw lang. Sorry kayo. Okay. Ayaw nagkapalaka. Maanad ako, ani. Ha? Paninguhaon ako nga maanad ako sa batasan sa imong anak, Ed. Nga dili na ko makonsumisyon. Salamat. Sa ako nang gingon, igihan rin kayong akong anak. Time pa. Nga nung nakapanglakaw ka man. Sayong akong flight paingon sa Manila. Busa, mananghin lang ko nimo nga mularga ko. Ikaw lay sulti ni Ian nga milarga ko. Duha ko kaadlaw dito. Sige. Ikaw mahibaw. At sa lang una ang batasan sa akong anak, ha, Alexa? Ugos mo na ko. Wa ko'y gusto ni Lira para kang Ian. Ang pangitag pagi nga, mababagan nimo siya sa ilang kasuot. Ha? Na, duha na unya ni sila nga mopatay na ko. Pugni lang nga dili makatug din sa ato si Lira. Labad sa kong Alexa, day. Kape ka. Ay, palihok ko ng sa despe. Milabad man akong sa akong giinom nga latest drink kape, uy. Nadade kaslaag sa imong humakbos. Ay, ugid nang makasapot king tawanan ng uy. Dali king makakitag away. Ha? Away? Wala, di man na pala away iyan sa una, day. Ay,
Ansedes. Suhito ba kita ng iyan? Aw, suhito gamay. Pinangga kita'y kayo niya niyang iyang mama nang? Uday. Ay, Paduway, tawhana! hala. Naunsa man ning tawhana. Magsige naman lang nagpamalikas in town. Di man na siya ingon anak sa una. Aw, pasing nag-drugs na. Maong nausap ang batasan nang. Ha, drugs? Ay, imposible na, day. Oy, nganong nakasulti man ka na nga imposible siyang mag-drugs nang? Tungod kay buutan ng bataa, day. Si Paton pero buutan. O kontra niya ang drugs. Ay, kadiyot nang ha. Sa maning nanawag. Hello? Salamat ka, mitubag ka. Paul, mahimo ba? Ay, nakog sa muka, please. Dako na kay kagkahasol nga nahimo sa kong kinabuhi, Paul. Maong palayo na nako. Ayaw na pakisulti nako. Ayaw nagpanawag. Ayaw pakita. Liza, abinagin mo cellphone. Ha? Ay! Iyan! Unsa ba ang pinang ko cellphone? Hoy! Paul! Sa sunod na tong kita, pusilong na taga! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!